posible. Gusto lang na ako ni ipaabot, sunatan na akong nasulat, gihaguan sa kong kamot. Nga ang unod kay pasalamat sa imuhang kaayo, nga bisag magkinaon sa ikaw ang the best sa amo. Salamat kayo sa tanan sa panahong wag yun pasagdi. Ang atong Pilipinas kaw the best nga presidente sa tanan. Way makatupong sa imuhang nabuhat, ani ami tanan karon diri magpasalamat. Kay ikaw ray nakabuhat sa butang nga imposible, nga di nila mabuhat, nabuhat nimo og triple. Salamat gud kaayo sa kamot nimo nga bakal. Daghan ng mga adik na hipos puro sa gabal. Mga salot sa lipunan nga nalimpyo ragdali. Sa among pagpili nimo wa gud mi nagkamali. Tay digong salamat sa makusganon nimong kamot. Sukad sa imuhang paglingkod na wa gyud ang kagugot. Daghang salamat sa tanan nimong nabuhay, sa imong paghigugmang way puas ug walay sama sa katawhan. Ang pagtabang nimo di kabayran, kay ikaw man ang hinungdan og maong pili ka na mo kalipay sa imuhang pag-amuma. Ikaw amo ang tatay ug gituring na mong papa. Kay ikaw ra gyud ni tabang maluwas sa kapait, labinas panahon tong COVID-19 nga sakit. Nasalba ang kinabuhi sa daghan nga Pilipino. Salamat sa panahong ikaw nahimo nga pangulo. Maong laban ra diha na arapod mi nakigisog. Proda nga Bisaya ipagawas atong kaisog. Naarami diri nga andam nimo mo suporta. Amping lang gyud kanunay karon kung asa man ka. Naarami diri andam nimong nagahulat, og ikaw ang presidenteng matawag nga alamat. Daghang salamat sa tanan nimong nabuhay, sa imong paghigugmang way puas ug walay sama sa katawhan. Ang pagtabang nimo di kabayran, kay ikaw man ang hinungdan og maong pili ka na mo kaligdan. Sa man yun tanan, daghan mi diri nag-uol sa sitwasyong naagian. Daghan karon nagkatawa, nalipay na hitabo. Daghan pud mi nga nag-uol na sinati ang kasubo. Kay daghan pud ang nag-ingon angay lagi dos kriminal, pero adik ilang dapigan pangutok nga hinangal. Asa naman karon ang presidente nilang giingon, BBM angay maimpits kay gahiwi rang nawong. Ug siyaman pud unta ang angay diha makulong. Literal kayong bakakon baga kayo og nawong. Di na angay magpatuntos presidente nga bangag, gadasa ng kriminal mga utok nga yabag. Daghang salamat sa tanan nimong nabuhay, sa imong paghigugmang way puas ug walay sama sa katawhan. Ang pagtabang nimo di kabayran, kay ikaw man ang hinungdan og maong pili ka na mo kaligdan. Sa tanan nimong nabuhay, sa imong paghigugmang way puas ug walay sama sa